Mga katukbil, mayong adlaw na sab ganatong tanan. Karon natong tukbilon ang pagtubag no, ang pagtubag nining mga pangutana o pangutana sa atong mga kaigsuonan. May tungod aning baboy. Ang pangutana nag-ingon mga kaigsuonan o mga katukbil, sumala ba sa bala nga sulatan, gihinluan na sa Dios ang baboy o pwede na ba kini ipakaon? Amo ni pangutana mga kaigsuonan. So, ato kining tan-awon dili sa atong kagulingong opinion magsuonan, ug atong ipasabot ni dili sa atong kagulingong opinion kundi dili pinaagi sa teksto sa balang sulatan ug atong uklabon ang mga exegesis kabahin niining sultana mga kaigsuonan. Pansadili pa, please like, share, comment sa ako ang video labi na gayod sa pag-subscribe sa akong channel aron magpadayon ko sa ako ang evangelization. Palihog og support pinaagi sa pag-subscribe. Salamat. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw. Mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsuonan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel mga kaigsuonan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias bala ang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nga kita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuonan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o makasing-kasing may tungod sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa simbahan. Bueno mga kaigsuonan, sa kontekst sa daang tugon, kung basahon nato ang Levitico Kapitulo 11, so klaro kayo diha mga kaigsuonan nga giklasipay diha ang baboy isip dili limpyo. Ato maklaro diha sa Levitico 11 nga giklasipay diha nga ang baboy dili limpyo. Onya bahin kini sa seremonyal law sa mga taga-Israel, no, mga Israelitas, no. So usa ka balaod nga nabulag sa Israel gikan sa ubang mga nasod. So kini nga balaod kining pagdili sa pagkaog baboy, ikasipay ni nga kabahin ni siya sa seremonyal nga bamalaod, seremonyal law sa mga Israelitas, no. So mo na mga kaigsuonan. So importante nga masabtan nato, no. Importante nga masabtan nato nga kini nga balaod dili universal health manual, dili universal health manual para sa tanang panahon. Mo naka mo ni siya mga kaigsuonan, no. So mo na nga kinahanglan nga masabtan nato mga kaigsuonan, no. Unya ang pulong ni Jesucristo kung atong basahon sa Balang Sulatan sa teksto niya, ato ang palawman pinaagi sa exegesis. Kung basahon nato ang San Marcos Kapitulo 7, no. San Marcos Kapitulo 7 versikulo 18 hangtod 19, miingon si Ginoong Jesucristo mga kaigsuonan nga dili na mosulod sa baba ang makapahugaw sa tao kundi ang mugawas sa kasing-kasing. Mo na gisigutan og giingon ni Ginoong Jesucristo sumala sa sinulat ni San Pablo diha sa San Marcos Kapitulo 7 versikulo 18 hangtod sa 19, no. So kung ato yung exegesis mo kaigsuonan, atong palawman pinaagi sa exegesis ang maong verse o teksto sa sulatan, makita nato mga kaigsuonan nga ang issue din ni kay ritual purity, no. Ritual purity dili diet health. So ato ning klaruhon pag-ayo kung ato yung higutan pag-ayo sa ang teksto verse balang sulatan ato bang i-exegesis nga kini siya dili ni ritual purity, no. Og sa katapusan sa bersikulo, no, yun diri sa og sa katapusan sa bersikulo giingon nga gihimo niyang limpyo ang tanang pagkaon. So kung atong basahon diha sa katapusang verse magisunan nga giingon ni Jesucristo nga gihinluan na ang tanang pagkaon. So sa original nga Greek nga kaigsuonan, sa original nga Greek nagpasabot kini nga gideclare nga limpyo ang mga pagkaon. So diya sa original Greek matud pa sa tong source, no, naman tayo source ang gibasihan nga sa original nga Greek nagpasabot kini nga gideclare nga limpyo ang mga
pagkaon. So kanang katapusang mensahe ni Ginoong Kristo kung ato nang dito ta mo di sa original nga Greek nga gipasabot nini nga gilimpyuhan na gyud ni Kristo ang tanang mga pagkaon, no? So muna mga kaigsuonan. Unya ang pananaw ni San Pedro, atong basahon ning sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10, no? Kung atong ato na pong idagan sa exegesis, no? Atong palawman, medyo palawman nato sa exegesis ang buhat kapitulo 10, no? Ang kabahin ni sa pananaw ni San Pedro. Adunay pananaw San Pedro nga nakita og lain hayop apil ang giisip nga dili limpyo. Mengon ang tingog, ayaw tawga nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Amo ni ang nadungog ni San Pedro. Sa dihang siya San Pedro gipakitaan og pananaw sa langit, ang gitunton nya nakita niya ang tanang mga klaseng mga upat tiil, dili mga pako unya ang tingog ningon ayaw tawga nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. So, kung atong palawman gamay sa exegesis magsunan ang maong verse, ang context sa maong verse magsunan nga ang primary meaning ani mao ang pagdawat sa mga hintil. Pero sa secondary implication, na ipasabot diri sa atong source no nga sa secondary implication kung gideclare sa Dios nga limpyo, wala nay ceremonial nga babag sa pagkaon. So, kung sa secondary implication nga kung gideclare na sa Dios nga limpyo na ang tanang pagkaon, so wala na ceremonial nga babag sa pagkaon. Pero ang uban natong mga kaigsuonan mga kay himuon pa man pong babag, no? Ang kaning may tungod sa pagkaon nga bisag gideclare na nga gihinluan na sa Ginoo, no? So pero ang giingon diri sa atong source nga kung gideclare sa Dios nga limpyo, wala na ceremonial nga babag sa pagkaon. So muna makisuunan, so panalitan kung maghimo tag analogy, diri una-una ang naag ka uniform sa eskwelahan sa unang nga required sa gisuot, apan pag graduate nimo dili na ka obligado mosul-ob ana. Yes, tinuod no. Kung obligado ka sa una sa nag-eskwela pag mo suot uniforme, pero sa dihang nang graduate na ka, di na ka obligado mo sa uniform. Sa samang paagi, kasadihang gideclare na sa Dios sa una sa panahon sa daan tugon ang mga Israelitas gihimo nila dietary law. Pero pag abot na ni Kristo, wala na gihimo nga dietary law. Kundi dili na siya babag no sa ato ang pagkaon, kundi kay ngano man no gideclare na sa Dios, gideclare na ni Kristo nga ang tanang pagkaon nga mga mahugaw iya na ang gilimpyuhan. Di nato babag di nato himong babag na sa itong pagkaon ang seremonyal law. Di nato himong babag ang seremonyal law sa may tungod sa itong pagkaon. Muna nga ang analogy nga mo lagi na kung sa eskwela pa ta, obligado kita mo sa itong uniforme, pero sa dihang graduate na ta, di na ta obligado mo kaon og uniforme. Sa samang paagi sa una panahon sa mga Israelitas nga gitagaan sila og dietary law, obligado sila magtuman, pero panahon ni Jesucristo kay iya namang gihinluan, dili na ta obligado nga motuman sa ceremonial law sa mga Israelitas kay ilaha man to. Kundi pagdeklara ni Jesucristo nga limpyo na ang baboy, dili na babag ang ceremonial law may tungod sa atong pagkaon. Kay ang kaluwasan sa tao karon nga panahon ni Jesucristo, wa na magmain sa dietary law, kundi magmain na kung unsa kadako ang atong pagtuo o unsa ka buhi ang atong pagtuo pinaagi sa mga pagbuhat o mga maayong buhat. Mo na magisunan. So muna mga kaigsuonan, so yun diri ang source nga ang ceremonial food laws mura og uniform sa Israel na siya'y purpose sa ilang panahon apan pag-abot ni Kristo nahuman ang requirements, dili kay dautan ang uniform kundi nahuman na ang iyang function. Nay analogy mga kaigsuonan, no? So minat kayo ang analogy nga gihimo sa tong source no nga matud pa niya ang ceremonial food law mura og uniform sa Israel na siya purpose sa ilang panahon apan pag-abot ni Kristo nahuman ang requirements, dili kay dautan ang uniform kundi nahuman na ang iyang function. Muna siya dili kay dautan ang pag declare ni Kristo nga ang tanang pagkaon ipakaon na kundi tungod sa wa na function kay ngano man taman ra to sa mga Israelitas. Pero panahon ni Kristo wala na ta magmayan sa dietary law.
atong kaluwasan wa na magmain kung sa atong ipagkaon kundi pinaagi na sa ato ang pagtuo ni Kristo o pagtuman sa mga ayong mga binuhatan. So mao na magsuna. So ang importante nga masayod ta nga dunay mga Kristohanon nga nagpadayon sa paglikay sa baboy tungod sa ilang conviction og respetuhon nato kana apan sumala sa mainstream Christian exegesis wala na ceremonial restriction sa pagkaon sa baboy. So atong balikon magsunan ingon diri sa usa ka pahinomdom nga balanse ba. Kani balanse ni nga pagpahinomdom no. Ngayon diri nga importante nga masayod ta nga dunay mga Kristohanon nga nagpadayon sa paglikay sa baboy tungod sa ilang conviction og respetuhon nato kana. Apan sumala sa mainstream sa Christian exegesis, wala na ceremonial restriction sa pagkaon sa baboy. So mo na may igsuonan. So mga kaisunan kung nakatabang ni pagtuon, kung nakatabang ni sa inyohang kung nakalamdag ni sa inyong unahon kasing-kasing, palihog og like, subscribe sa akong channel o comment kung unsa pang inyong gustong sigutan kay atong ining itopic sa sunod may tungod sa lain pang sigutanan na to nga gamit ang topic sa balaang kasulatan. Padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios magisuunan nga naay hustong konteksto og pagsabot sa balaang kasulatan. Salamat og mayong adlaw kanatong tanan.